Hoy! Unsa man na? Search day na ito mong kagtuod. Pagdamay kang bata ka. Sayon, mula ka sa kuha, dirira ka. Sige rin, kaglakaw ma, ibaligya ako ning balay marugay ba? Kuya, ayawin taon mo, balik ka man dayon ko ba? Bantay bitog, dugay ka mo balik ba? Balik, kaya lagi ko dayon, ato sa ko. Okay ma, Hoy, sayon, asa man imong mama? nilakaw man to pa. Asa mapunto ni adto? Mula ka upod ra ba ko karon? Ang batoy, la, paglakaw mong tanan, wala na mo balay maulihan dire. Naniyabag na ngano wala na may balay nga ulian, di man ni mulakaw. Dire bito, mabaligya ako ning balay madugay ba? Ayaw pagara-gara, kay mahal kay niya tong balay. Mahal, wala pa man gani ni bintana. Lakaw na. Dirty jud kang bata ka, oy. Bantayan ning balay kay mulakaw sa ko. Unsa man na sila itugag-tugag himog balay din dili magpundo diri. A few moments later. Dong, asa imong ginikanan? Sis, pangitaon jud nilang wala. Kinsay mong gipangita kol? Asa imong ginikanan ba? Akong gigi kanan diri. Damay ni bata bungol-bungol man. Ginikanan ba? Ah, ginikanan. Kijaman si papa si mama. Imong papa asa man? Ah, nilakaw to kol. Ang imo ring mama. Nilakaw pod. Forbida ning bataan ni. Asa man adto? Kijaman si mama si papa. Ay. Imong papa ba? Ah, si papa kol. Wala ko kabalo. Asa to nilag to? Ang imo lang mama asa nadto? Wala pod ko kabalo kol. Asa to nilag? Ay pagdamay kalagan pud na imong ginikanan oy. Nauntan ako tuyo. Kagkijam ka na ituyo kol. Ka mama ka papa. Kapapaganin nimo no. Walaton mo na ako to dire. Kinsay mong ulaton kol. Si mama si papa. Sus. Imong papa gani no. Ah, okay kol. Muulirang tudayin karon. Ay mo ang papa. Dili kol. Si mama. Ikaw ba gamay lang kulang may nay ka nataka maningil naman untan ako. Kinsa may naiutang sa imo ako. Si mama si papa. Eh, kilagot ning bata imo laging papa. Ah, abil ako ka mama. Namgay kwarta gibilin dira kol. Rasa man rin ang kwartahan na. Pangbayad sa utang kol. Naraman dahil naambin lang na be basin para nasa kuha. Kinsa may naiutang sa imo ako. Si mama si papa. Imo laging papa lagi si balik-balik oy. Iya ka mama man ang kwarta na dira kol. Mon lagi na ambin na be. Ayaw kol, ayaw kol. So sambin na lagi nagahin na ako naglagot nimo. Dili lagi ko ka mama. Bari si papa may naiutang sa imo. Parehas ram na bayad na lang gud nga gibayad nimo sa kuha. Ang kapidro, kapidro. Ang kawan, kawan. Bona, si papa may naiutang sa imo. Si paninglak. Ari ko musugot na, biyari ko. Ayaw lagi ba? Ayaw la. Ayaw ba? Ambin lagi ba? Hoy, unsa man na? Shards? Search day na ito mong kagtuod. Unsa ba dong? Sa live news ka ba? Sir, tabagi ko sir. Kori akong kwarta. Tanawa lagi. Ayaw sir, ayaw sir, ayaw sir. Ta, presento. Pagdamay kang bata ka.